and of course, a very, very good morning, everyone. Ayan, lambot no, no? Sama sa imong giingon ka ganina, masanagon. Yes. Kasi na bright, no? Bright Oh, yes, morning, oh. yes. Kay sakto gid kaayo ang atong pagka-sunny day karon. So mga kaigsuonan, no? Uban ni kami sulod sa isa ka oras na hitik kayo sa mga hisgutanan og impormasyon. Ilabi na gayod kung kana mahitungod sa daghan kaayong kalambuan nga gakahitabo karon sa atong lalawigan sa Misamis Oriental. Og di na nato lang ngayon pa kay kauban na nato karon lambudon ug mga kaigsuonan ang nagdala pod no sa ato ang inspirasyon sa pagdala og daghan pod kay kalambuan. Lambudon, Governor Bambi Emano. Tada! Ano man, live man. My Bundan Lambudin. Hi, It's Gov. always nice to see you every Tuesday, no? Yay! Wala ka bunluton sa pansyon bagay. Grabe siya, pinakapay ka na. Kay syempre live ba? Live, okay. Grabe kung todo kung make up pa. Ulba gigayo, no? Ulba gigayo. Dugang inspirasyon. Aha. Siya. Tanawan na mag-text siya taon-taon na yan. Dili na siya live po. Live. And of course, kang lambo doon, lambo din mo raw katas ng Manila gyapon siguro. Murag, galing yan. Uy, murag ka na Martis naman na ni bago. Ubay. Thank you, Mitch. Yes. And of course, itong mga kauban ni karon sa Tibihan, ang atong PIO, ang Miss Nicole Banag-Banag, niya ang bagong trabaho karon ni Mr. Louie Malida. Ubay. Nagkurog. And of course, sa iyang Pikas Bell and si Pastora Becky is not around kay namatyan taon sila sa pagkumangkon nila. May deepest condolence to Attorney Alwen. Ang tawag ng Alwen kay Attorney Alwen sa Liring sa pagpanaw in taon sa lahing kalibutan sa ilang pagkumangkon. It pains me when I hear, listen, mga kagmay ng mga bata bitaw mga kapisan tao sa kinabuhi. And ang atong pagpasalamat ng kausalang butin sa mga mabuot, mga buutan reliyosong mga sa atong sibihan. Ang atong labaw magkagaho, kini silang duha mga taga-alagad yun. Ultra, June, and Girlie Suwan. Sir, ma'am, salamat kayo sa kahigayonan. Mayong kayong pagtagbiyak kaninyo. Apil sa inyong anak na konsihal karon sa Nagbayan sa Cagayan de Oro. Mahugot akong pagtuong taas, luwag, ang maabtan ng bulin. Yung gawas hindi na malantip sa labutan, tinuubos na doon ay baruganan. Sa nagdumala sa itong sibihan sa Ultra, ang Mr. Ulbo. Yes. And salamat sa kanunay, kang Frank Mendez. Sir, salamat sa kagayunan. And sa atong mga anchormen and anchorwomen, Ultra June Espinosa, Ultra Imengedo, Ultra Bert Amplayo, Ultra Bong sa Kulingan, Ultra Roldan sa Gosa, and Ultra Darwin Karing, Ultra Jessa Eliabera. And atong mga Engineer Ricky Langga, Engineer Melchor Palania, Engineer Chamber D. Real, and Engineer Toto Malinaw. Engineer, kaway-kaway naman dyan. Hindi na rin makita. Kaway-kaway again, Engineer. Tago man. Yeah, kung makita niyo si Engineer Kulba, kiniginapay ba? Very energetic. Kayo. And of course, lambo din sa atong mga pribadong sektor lambo din. Tabangan tani mga mag-uma. Ang ilinda, tindero, mga driver sa taxi, di pasayroan, bus, ang pribadong mga sakyanan, sa ato dayong mga kamerkaduhan karon, ito sila naman mata. Mga alas 3 pa, mga so lagot good mo na. tanon, ang karni, isda, Favorite prutas. Makapataas. Makagwapa. Amo ba? Oo. Okay. Wala Wala sikreto sa kanunay kang gwapa. Makapost sa pagpumaligya sa balay. Sorry. Promotion. Lagi na kayo salamat sa mga Promotion. gasalig. Every weekend na, pero napagiday gasalig. Thank you kayo. Baligya ka. Ay, mong baligya karon? Bisan na asa. Lagi tanan. Pwede mo yung nag-asa? Oo, accredited ko sa tanang housing, mga kaigsunan. So, nanginanglan mo, kapangitan mo sa yung dream house. Just call me. Hey! Ulba kami nag-asa. Trial Mars. pangyay ba?
ha? Mars. Wala na. Earth lang tanan. Dali lang And sa... of course, Uy! sa atong 23 ka munisipyo ug mga duha ka dakbayan, mga Yan. mayors, regardless sa political affiliation, vice mayors, mga konsihal, kapitan sa 424 ka barangay. Yes. And puli man sab. Sab. Naman, kurog na kurog. Kurog na. Kurog lang. Sakit na daw yung joy. And of course, 424 barangay captains, itong barangay kagawad, mga functionaries, mga BHW, BNS, BPO, Tanod, Lupon, Daycare, Mga population President. officers. population officers, no? And sa tanan nga naminaw kanato sa lalawigan, sa dakbayan, sa Cagayan de Oro, Yeah. and ang maabot sa sibihan sa Ultra Radio, maayo kayong buntag Lambolin. And karon Lambolin, kung gustong ipauna pagpanimbaya, kung mahimo ang pagpahalipay nato kang Kat nga Saison Wow. o kang Philip nga musulod karong adlaw sa Ang talag sa sasudlan. Camino. Ay, daga na sila. Ikaw yun Lambolin. Salig bay kay nai kuan bay. Nay balon. Salig bay, salig. Isog kay bay. Kani sa kay gagamay ra ba ning tawhana isog kay karon. And of course si Kat and si Philip, no? So karon ang ilang wedding puso na sila, day. sila magpabugkos sa pagpamalaod sa lungsod sa Taguluan ubos ka Mayor Inan Manok. Wow! Okay, ato pong usas mga idol nga mga mayor. Yeah, of course. Bigo po. May kayo nga kamot bitaw, no? Mm-mm. Na makapadayon ang among pagpangalagad o pagserbisyo sa katawhan sa lalawigan. Aloy, kaslo na gid si Kat. Congrats, Kat. Best wishes to you and Philip. No, ikaw, kano Katrina sa Lu. pagkaha? Um, Dahulat rami May mayo na lang sad. po, Ano kung mayo gid ka? Mayo, madayo, mayo din. Lambo doon. Ginawa ko mga kaigsuonan. Taon na Excited rin ang na Mayo. kayo, mi ana, no? And of Pinakapunta. course, ay mga department heads. Yes, logging in. Si Tandea, nag-log in. Yes, no? sa ako po, nag-text siya og si Sir Stanley Oriarte, ang atong Yeah. PPDO. Mm. Si bossing nako, Andrew Andrew Gapo, Gapo, sa yeah. population. Si Matt Valuser. Oh, Ninong. Oh, Ninang ka. Ninong. Oh, Ninong. wow. Si Matt Valuser sa PGSO ug si Sir Jerome Mundo sa School board and School the board. internal Board. audit, no? Ayan. si Kuanda yon, si board member Boboy Sabal, sir. Board member Boboy Higante Sabal. Ayan. Si Ma'am Lilay, ang atong coordinator. Yeah, Lilay. Si Ma'am Minday Office of Galindo Affairs. po. Nagkamonitor ang HRM. Si Ma'am Pe Cortez, Pe syempre Cortez. po. Okay. Oo. Si Sir Louie Apilio sa Balinguan. Hi, may Louis buntag Balmores. ulit. Si Louis may buntag diya kanimo. Yep. Ako ano siya Lambolin, presidente sa Federated District President sa Balingwan. Ah, sa kung sa mani. PTA. Agoy. Oo. Mas may So, balik siya manghingusog gid Lambolin sa kay mga presidente Miss Louis ako. Ah. Manando ra gid ta. So, mas taas siya og posisyon, Oo. presidente. Lambolin, nakapaminaw pa ka sa drama nga gibuhat ni Mayor Dexter Yasay. Katong kagainan, Kanina? naligsan. Oo, matay. Lambolin, you know. Nabanggaan. Sila Dexter is getting to be a very good dramaturgo. No? You know? Mm-mm. They're improving. Yes. Congratulations, Kumutong Mayor yung kasing-kasing. Dexter. Yeah. And yung team din na. Mm-mm. Kabalo ka Lambolin, makumot kita tong kasing-kasing kay di man itong ginama. Mm-mm. Kini ang drama sa Miss Orchid. Yeah. Tinuod din nga Real nagtabo. gini siya. Oo. Mm. Dili na mo Dili. nga buhat-buhat ang Buhat-buhat. istorya. Nagkatang isip lamang dili na siya karna. Char-char. Problema din lang mo doon. Ang una. Uy, Malambong adlaw go, informative kaayo ang inyong programa. Naminaw mi diri tabangi mi sa among tubig. Ano sa naputol? Tabangi mi sa among Luz sa Luz Banson. Luz Banzon. Hasaan galing ni? Sa Luz Banson, saan? Hasaan Bel? Hasaan Oo. Bel? Okay, Hasaan sunod Bel. na yun sir. Tabangi mi sa among tubig. Wala na mi agas diri sa San Antonio. Mamainday ni basta Miss Orchers secure ka.